Grabe na aya. Uy! Wapadyo ko kalakaw ba? Sugad ganinang buntag. Wapadyo ko kabayahig isa ka pasahero. Sa ako na kung meron kansi na kawikuaning arkila. Arkila 150. Sus, wa pa income. Sa ako na ron. Pero sige lang, abot-abot lang yung punta. Dili ta makawala og pag-asa. Kasi makachamba rin ang pasahero karon. Layo nga po sa turnohanan dari. Uy, mo pa init kay ang kalibutan. Naapoy mga namasahiro. Na, magpunduran nung sa turnohanan. Inon mangitag pasahiro. Perte. Pasahero, di ba? Sakay na, ma'am? Oh, musakay ko. Nga naman. Musakay day ka karon. Na ako na unang-unaan. Ako niya pungortahan doon si ma'am. Ali na, ma'am! Kamu ganing mga mamasahiro ay musulod-sulod po nung tamo sa mga sukso. Dili ra manoon mo magpahulat sa turnohanan. Saman, gusto mo makakwarta o dili? Ta, Asa man ka mo agto, ma'am? sa merkado ko. Ma'am, sakay na daan, ma'am. Oh, sige, kadali kay nagdali pug ko. Sige na. Oh, sa pa man nato yung ipahulat? Ma'am, alanganin magkailarga dito sa merkado, ma'am. Oy, ikaw ra isa. Kansi kay sa gasolina. Ulang ba man Nanayati. og duha? Nanayati na mo pa'y nagdali ta mag hulatan pa ko nimo. Tara larga na kay total mo pliti man ko. Pastilan mo, ma'am. Unya, ang kuha na ni ako motor tulo man ka pasahero. Taplan nimo. Na, dili pug ko oy. Sige, magpahulat tag kuan. Sakay. Tugaya pud uy. Wala may nangagi nga pamasayroan. Brad, O, unsa man? ganina raman ta dari nagpaabot og pasahero. Wa man jud tay pasahero nga naabot. Alangan magpaabot jud tani. Tamsa ra Oh, gud bi. sige. Istorya na yun. Pila may pangayo day nimo kung mularga na ta. Okay, siyempre, ikaw raman isa. Kaya na ako ang motor. Tulo may sakay dapat ani. Pangayuan ang takag 150. Silbi Pacquiao na siya. Ah, grabe po ng 150. Uy. Pero Alangan. sige na lang. Mo man ang minimum. Nagdali ko sige sa tra. Okay, sinabot na ta sa O, 150. 150. O, sige, Sige, tata. pisa. Tara. Nagdali ka ba? Ay, salamat. Naala dyan nagpaingon na pamasayroan. Para! Sakay ko! Ay, sakay ka, ma'am. Sakay ko! Sakay kuya! Sibog. Ngunit na ba? Sakay ko. Musakay ka? Pasakyan ani mo brad na puno naman ta. Pastilan mo, ma'am. Napay tangki, oh. Usa day ka di ay. Dali na, ma'am. Ay, naman si Bagulbol, ma'am. Dali, maghamo ka, ha. Dito kayo naman. Nuo nang naginot man gid og pasahero. Ay nga. Sige, naog na mo, ma'am. Sinag. Ay, Darang kay saya oh. grabe. Salamat! Liti mo, ma'am. Lite. Sige. Pila ganito? 150. Tara, bayad na ko. Ma'am, Unsay oy? 50 ra man lagi ni mong gihatag nga. Oh, Ang sige atong tara. sabot biyaha 150. Oh, 150 ragi Brad. Kung ako ra isa, nagkarga pa magagduha ka Ay, pasahero. ay, ma'am, dili na. Pwede na, ma'am. Wala na kay labot, ma'am. Pwede, og gini. pwede. Ay, sa paminaw sa ba? Wala na kay labot ug magsakay ko sa ilahan na pasahero atong pasahero gina duha ka buok. Kay nagsabot naman ta na 150 man ang ato ang Lagi. Isinabutan. Maingon ko, muhatag ko 150. Kaya ingon man ka, pila man day pakyaw. Kung ako ra, imong ihato dito. Ingka 150. Muhatag ko 150 niya. Kaya nakapasakay kag duha. Di, 150. Imong income katag 50-50 putoy pliti nila. wala na kay labot ta na, ma'am. Kay Sa iyo lang ako naman ang diskarte na. Palarga ganit ta kag ipakyaw ta kag 150 kay para madali ko. Nalangan naman nung kong samot. Ma'am, kay balon ta kanang diskarte na ako na kay kita ang duha naka-fix na ta 150 ang bayad. Ay basta 50 ra ko bayad mo. Saman,
mudawat ka ning 50 Usa nga. bawion ko na. Kulang dyan na 100 din mong bayad, ma'am. Kulang og 100. Bawo na mo na ko. Langan-langan ko nimo. Uy, ma'am, kulang 100 din mong bayad ba? Kulang 150 ra. Sunod, di na ka pasakyon, wakay klaro lang pasahero. Di na po ko mo sakay kay kagang-kagang man ay imong motor.